Adan og Eva magmamando sa Eden. Hineses Kapitulo 1 mga bersikulo 27 paingon sa 28. O gibuhat sa Dios ang tawo sa iyang kaugalingong dagway. Sa dagway sa Dios gibuhat niya sila, lalaki ug babayi iyang gibuhat sila. O gipanalanginan sila sa Dios ug miingon ang Dios kanila, sumanay ug dumaghan kamo, ug pun-on ninyo ang yuta, ug magagahom kamo niini, ug magbaton kamo sa pagbulutan, ibabaw sa tanan nga binuhat nga buhi nga nagalihok sa ibabaw sa yuta. Si Adan gikoronahan nga hari sa Eden. Kaniya gihatag ang kamanduan sa tanang buhing butang nga gilalang sa Dios. Ang Ginoo mipanalangin ni Adan ug Eva, ug sa labutan nga wala niya ihatag sa bisan kinsa nga binuhat. Iyang gihimo si Adan nga may katungod nga magmando ibabaw sa tanang buhat sa iyang mga kamot. Gilalang nga mahimong larawan ug himaya sa Dios, si Adan ug Eva nakadawat og mga gasa nga takos sa ilang taas nga padulngan. Ang mata galamhan sa hunahuna ug kalag nagpakita sa himaya sa magbubuhat. Gitugahan sa taas nga mental ug espirituhanong mga gasa, si Adan ug Eva gihimo apan ubos ug diutay kaysa mga manulunda. Ang atong unang mga ginikanan, bisag gilalang nga inosente ug balaan, wala ibutang sa unahan sa posibilidad sa pagbuhat ug dautan. Gibuhat sila sa Dios nga may kagawasan sa pamatasan, nga makahimo sa pag-ila sa kaalam ug sa pagkamanggihatagon sa iyang kinaiya ug sa hustisya sa iyang mga kinahanglanon, ug uban sa bug-os nga kagawasan sa pagtugyan o sa pagpugong sa pagkamasinugtanon. Sila magpahimulo sa pakig-ambit sa Dios ug uban sa balaang mga manulunda, apan sa dili pa nila maangkon ang walay katapusan nga kasiguruhan, ang ilang pagkamaunongon kinahanglan pagasulayan. Sa sinugdanan pagayud sa paglungtad sa tawo, ang usa ka pagsusi gibutang diha sa tinguha sa pagpatuyang sa kaugalingon, ang makamatay nga pagbati nga nagbutang sa patukuranan sa pagkahulog ni Satanas. Ang kahoy sa kahibalo nga nagbarog duol sa kahoy sa kinabuhi sa taliwala sa tanaman, mao ang usa ka pagsulay sa pagkamasulundon, hugot nga pagtuo ug gugma sa atong unang mga ginikanan. Gibutang sa Dios ang tawo ubos sa balaod, isip usa ka kinahanglanon nga kondisyon sa iyang pagkaanaa. Usa siya kasakop sa Dios nung kagamhanan ug walay gobyerno kung walay balaod. Samtang sila nagpabiling matinud-anon sa Dios, si Adan ug ang iyang kauban maoy magmando sa yuta. Ang walay kinutuban nga kontrol gihatag kanila sa matag buhing butang. Ang leon ug ang karnero malinawon nga nagdula sa ilang palibot o naghigda, mag-uban sa ilang mga tiil. Ang malipayon nga mga langgam na naglupad-lupad libot kanila sa walay kahadlok. Ug samtang ang ilang malipayong mga awit misaka ngadto sa pagdayeg sa ilang magbubuhat, si Adan ug si Eva nakighiusa kanila diha sa pagpasalamat sa Amahan ug sa Anak.